panayong istorya ni Lolong at tangi karong gabi sa GMA Network Lolong Series. Gitanyag ni Karina sa mga banson ang iyang ikasarang nga makahinabi ang buaya. Gikakurat ni Lolong ang pagluib nga gihimo ni Karina apan ideklarar ni Donna nga nasikop na nila ang buaya nga si Dakila. Samtang may mga armadong kalalakinan nga misud sa hideout sa mga banson. Unsa kahay sunod nga mahitabo, mo kini ang inyong atangan mga kapuso. Samtang ugma sa hapon inyong makita sa personal ang mida sa papel ni Lolong nga si Ruro Madrid. Pinaagi sa usa ka Kapuso Mall Show nga ipahigayon alas 5 sa hapon dinhi sa iconic Mall Colon. Makauban ni Ruro Madrid ang iyang leading lady nga si Shaira Diaz nga nagda sa papel ni Elsie. Mga kapuso, ayo si Piata ang nagkanindot nga istorya ni Lolong matagabi human sa 24 oras.